Bueno, mga higala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga titay. Kini gibotay. Kini gibot tagduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay laan ang ato magtatampo si Titay. Kini pagkahanggaw sa kumbana, kaya bag kay manumbag tubag ba, niresulta gid noon og dili maayo. Ug kun nganong na problema ko, ingon ini ang mga panghitabo. Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo, na ang sabi mo'y ako, ang tanging nasa puso mo, hanggang kailan di magbabago, pag-ibig ko'y di maglalaho. Naalala mo pa ba? May kanisumbay ang paraw. Awit ko'y iyong pakinggan at pagkatatandaan. Mahal kita, Titay Inday, kay akin. Way lami, Tama. way lami, way lami. Ano ka ha? Badahay, Ano ka? papoy ni mo. Ano ka? Ano siya ka? Nagkatakanta diri, pero nisapaw gyud ka. Kasi problema ka na ha? Naroon di ka rin eh. Abi na kung tuwa ka sa imo sinina. Karaan ba ni mo, George? Karaan kay kagnaong. Ikaw no? Pulos ka lagi hinanggaw ay. Ay, kuwan mo day ba? Kanang, kung may mga itaglir ko yung nangawala ko din niya. Kay asa man day ka? Mulakaw ka ba? Adili, hanira ko. Nya, magpalimod ka magkahagdo na mangita nimo. Ay, istorbo kaya kay matulog ko. Nga, kaya nato diya ang mangitang, ang mga tao mangita to, matuto, astang hasula ng mga tawana, probida. Kinsa sila mga nangita nimo kana mga mangita nimo? Kinsa man na sila? Ikaw nang taga, Malacanang sila, si Rocky Destacamento, konsihal na to sa... Day, bugiro ba nimo taga Malacanang gyud? Oh, Rocky, taga Malacanang. Basta kung doon yung mangita na ko, ing wala ako. Sige. Ingnon naman ka na kung wa ka. O, ing na, ngawa ko, ha? Kuhaan kining, ing na lang samo kayo ng mga tawanang di ko katug, di ko kapahuay kung mangita na nako. Ikaw good. Pero basi kinsa na mga nangita nimo ha? Ay, wala ka na, kanang nangita na ko. Lahi na sa mga nangita ni mo. Ha? Nahibaw de kang nangita nako. Ako, kabaw kay ko, anak, ha? Manong di mang kay baw, ha? Ha? Mao may pirmi matimingan nga mangita silin mo. Ako'y pirming mataymingan. Time pa, wa lagi ko nimo sultihi nga may nangita nako. Awan lang ko mapaybao ni mo. Di mangyapon ka makakwarta to. Nga naman. Ikaw may pangurtahon na to. Unsa dito sila nga nangita nako? Tagalinding na ningil. Awa pa day na sila mahumag paningil nako. Sa pag-ubaro ko bayad. Sa Nya sa na nako, ug di na ko sila mabayaran. Sila mo sad-an ana. Kay naa pa man tay, kung naa pa tay kabayad, di man na sila mga ni. Basta. Mga ni ra man na sila batay kwarta. Oo, lagi mo gani. Ha? Ayaw ko, ay lang ako glayin ng istorya day. Mga, unay mangita na ko, ay gyug isulting niya ako, matug ko day ha. Basta, mau na to ha. Nay mangita na ko, ing nang wako, larga ko sa Manila, okay? Bayo! Bayadlaw! Hala na ikaw, kinsa ka na? Ako lilion bi. Bayo! Hala kinsa man ni? Ay, tao! Wa man ko kailaan ni. Ay da, basi mo ni ang giingon ni George nga nangita niya o mangita niya. Adi ni ako. Kay dili man mo akong kolektor. Bayo! Lagi, kadiyot lang, nag-ilis pa ko. Akong gawson, akong ingon nga wa din ni si George. Bayo! Ana, abli na. Ay, Unsay ato? Pwede mo utang na? Nangutan na bitaw ka? Ha? Nangutan na bitaw ka. Nya kay bawo ko sa pangutan na. Nangita ka sa kumbana. Wa diri nilargag Manila. Kay gipadas iyang amo dito. Tuay gipatrabaho. Balik lang unya. Ha? Kitsa may nga sa mong bana, ma'am. Si George, sige pangita nimo, di ba? Di man, ma'am. Babae man eh. Asa ni si Christy Tita? Ha? Si Titay. Oh. Patay ako na gipangitaan ni. Oh, ma'am. Asa man si Christy Tita? Morning bahay niya, ma'am? Aw maon eh, pero patay naman na si Titay. Ha? Patay na siya, dugay na naghikog. Mo ba? Oh, mao di nga wa mo kay bawo nga dugay nang namatay. Ay, bagong ko nga kolektor ko, ma'am. Ako may gipulip nga kolektor ko niya. Mingon man tong kolektor niya sa una nga renew ko niya karon niya. Karon ako nung i-release. Unsay man? Wala magsulting tong kolektor daan ko nga namatay ni Dennis Christy Tita. Siya nga release unta niyang renew ron. Kanang bitaw do, kanang ako bitaw si Christy Tita. Ikaw si Christy Tita? O ako.
Ay, ay, Ungo! Buhay pa ko! Ay, wapa ko mamatay! Joke! Rato dungoy! Dong! Ako ay Kristitita ko! Recorded by X Thunder Gaming. Giahag nalimot ko. Renew man di ay nako atong sa kalinding nako. Maudi ay to. Wala giahag. Nakasayang sa kong renew. Ay. Si Pita itong taon din ni ganina. Si Pita ako. Ako yung ipakita. Inahak tong kolektora to. Ay, kuan ka nang Unsa man? nagtuo kog maniningil. Abi na kog imo to. Unya. Renew na ito na ako ron. Abi na kog maningil. Ako man nagipangita ato. Abi na kog imo tong maniningil. Sus kay ako man nagipangita. Ya, abi na kog maniningil. Akong giingnan nga patay na si Kristitita. Ano di na mo balik? Mao to. Giingnan ko nga dugay na ko. Giingnan ako sa dugay ng patay. This was releasing man na ako sa kong renew. Inahak yun to. Tawa man magsulti dayon. Ay! May kasing dito ito ko. Ang tagiya to sa iking binding and roof installation si Sir Ariel. Ningil to nimo porbida. O niya, dagan. Ano mo ito siya gito? Natlok man, ako lagi giingnan nga patay na si Kristitita. Mao to ni dagan nga abi multo ko. Inahak sa tawhana. Wapa sila multo. Doon na rin pa ko gisaran adto nga bayran kung makarenew na ko. Aw, mabalik ka to. Bada ayos ang pagbalik ato. Apurti mang karatil og dagan kay nahadlok abi niya multo nga ako nga iyang gikaatubang. Animal sa tawhana, wa man magsulti dai ko sa tuyo ni ha. Ay lang pagdako matuin unsa. Pangutan lang lain. Wag yun mo balik atong kolektor nga mao ay mo release unta sa akong renew. Wa na mo balik kay nahadlok man. Talawan sa tawhana oy. Mao nga wala lang jud ko magdahom adto nga mo balik pa. Unya. Asa ka? Mato ko ila pare Romy. Nagunsa man ka didto? Kuan. Lingaw-lingaw ka didto? Ay. Mamangaw ka? Mangaw, takap lang ko. Suro ila ko rito, mangaw. Mosoroy lagi, nya adto na lang sa baniudto. Di ka mauwaw ha, George. Nakasabutan na sila, nig-adto nimo. Ikaw ra gilibakon. Nig-abot pa lang nimo silang tugkaran, wa na magyaw-yaw ng asawa ana. Moingon day. Ay, wa na, hurotas ang sudan na to ini. Puta mas pare Romeo Ryan. Bade ay. Siguro ka mo resultin lang. Oh, nakadungog ko. Ano ka? Ato sige ba tagad sila? Oh, ikaw di ilang barudungat to, di ako. Oh, sige, sige magkagato sila. Bahala ka di ay. Eh, sige, lakaw dito ganahan ka. Oo, sige. Eh, ang sabot mo si pare Romy. Lakaw, bahala ka. Way mo pugong nimo. Sige, hator ko. Wait sa. Kadiyot sa. Kadiyot na. Ha? Inig-uli nimo ba? Ano man? Ha? Di na ko pasunod ni mo linis ba eh? Dili, oy. Ako sa man eh. Inig-uli nimo ba pag dabring house ha? Og naay lechon, laksia ang duwak tiil. Ba? Lakaw na, sige na, lakaw na. Sige, hator ko. Sige, amping. Ayaw paglabang og naay motor, ha? Ay, salamat. Kay pinanggap itaw ko sa kasawa taon. Pag amping dong, usbon ko, ayaw paglabang kung naay motor, huwatang truck. Sige, patakindot to eh! Oh, pero sudli, please. Dari sa atong pwesto ay. Ay, ganda mo ko daan, please. Mama. Okay, pre. Sige, salamat kay pre, ha? Mahay kay pre. Sabi kaya dam mo. Dari na, ganda mo ko daan, pre. Si Pedro di ay, huwa mo rin. Moritron. Oh, pansa out po na to sa kapitol. Tuum ko na. Oh, niya. Ito na design sa news with to. Yan, gaan niya siya tawag allowance. Oh, 300 para load. Kaon pa. Oh, ba? Oh, matulog na mauli pa mo kundo sa ila kay magkuha po kundo to siyang sista. Oo ba? Oo, maayo yun. Sige. Kisa mo birthday rin, pre. Birthday ras ko sawa pre. Ako lang gikayan og gamay ba kay ang luod magdihi kayan. Sige. Mao man ka. Unya, patuog yun si mga sawa ko sa isolte, ha? Adi sa tanang higayon pre. Ato na lang silang tumanan silang gusto kay mabusaro niya. Mao sa Under, mama, under pa lang tamo na. Mga ikuyaw, andiron ka. Ako asa ko pa-under. Ako padli di pamilya ko. Pa-under ka? Di na maayo pa eh. Padong dire na. Oy, Rene. Ay, patay. Palitis ako dito kung pinapkin, be. Ay, Katong with wings, ha. Oh, bida. Muro ka nagsugog imo anak. Sa mainahanta ka? Sawa ko ka. Bana ko nimo. Di ko nimo anak. Ano ko nimo sugo? Di ay. Okay. Bantag, mututoy ka karong gabi, ha. Ha? Joke ka to rin. Joke Alam ka. di ay. Ayaw pag-pick up, dia.
Kaya di ka anak. Joke lang dito, day. Kana siya. Manood yun tayo. O sa mga napkin na, day, ha? Ambot. Ay. Ahak. Wala. Ang luod man. Pre, papa din na malutas yung sawa, pre. Ha? Papa malutas na, papa din na. Ingon mo akong doktor, pre. Nga, before ka matuog, ha? Before ka matuogan, kinahanglan nga Saban? mo inom ka og gatas, pre. Ba? Before ka sa di pa ka matuog. Oo ba? O di mo tutoy lang kasi mo sawa, kaya may palit gatas. Mapugos na lang ko, pre, kay may bibiron para sa mga dagko. Akidor, pre. Kadiyot, pre, ha? Kadiyot. Ako sa tama-aman ako sa sawa, pre. Ira barong birthday. Una na, Pedro, ay. Pre! Dali na, pre! Soon na, pre! Ganihara ka, pre? Tao na, gaya sa di mo eh. Di mo tikin sa mo. Siyempre, ayaw, pre. Subay student, pre. Ka ba? Ako ganihara man ko. Walang kumudoon na yun ni mo. Ninyo. Ano, Adi, hindi ka. Ang anong mamdaw ka doon? Ay, naragod lupis palibot, pre. Mo ba? Ay, porbida. Yan, saban. Okay na ka? Oh, Sige. Andaman na sister mo. Kaya ta. Sugulan na ito ka ta. Para makinom ta. Kubate na yun. Oo. Yan, andaman na. okay. Sige, okay, pre. Dughan ko, itaon inday, pero may nagmahay. Kay kanimo, wala pa yun akong kalipay. Ambot nga doon sa bagyod kahay hinungdan. Ako permi malang ni mong saan sa aran. Tungani yun ako inday, labing matuod. Unsabay na kaingon sa imong pangluod. Pananglit day ko ni mo kong balibaran. Iluom ko na lang unya ang tanan. Pagkasakit, pagkapay sa ugahimtang. Imo man lang ako inday, dula-dulaan. May adlaw raon niya inday, ikaw magmahay. Sa gihalad kong ugmang imong hitsalikway. Sultihan ko ikaw inday, suway lipod-lipod. Ang gugma ko kanimo, pulos tinood. Bisan tigulang na ako, ligon pagtuhod. Ang nakaimkan ko, ikaw ragon. Busa, maluoy ka. In town, ako sugta. Kayang dako na kong gogma. Karon naglognot na. Dili kag yun ikaw iday pagasakiton. Kanunay ko ikaw iday hapyod-hapyoron. Magpadool ako kanunay sa imong dughan. Unya ikaw ako dayong paray-paraygan. Dili gayon ikaw iday nako magmahay. Dihatag ko tanan unyang mga kalipay. Busa inday ayaw itaon kong paantusa. Ang gugma mo kung mahimong tilaan ta. Ay tilaan ta. Tilawan eh. At kami limpag ko rin, pre, oy. Tanan ko milip hurot. Mayuhag niya na. Sa pre. Tanan bilib ko. Karaan. Ay, sabab, pre, kay mabulabog ta ani, pre. Kaya sorry ha? Okay na Mari ha? Mana sa puta? Awa na, oy. Ako pa, ha? Ako pa ka. Ano naman? Hadlo pa na ako yung masuko. Mga pre, iba ginagawa niyo eh. Kano mo yung ginaingon nga, ako biliburot. Daon sa bawra niya. Why kadukan? Mao gyud. Press na ko ba? Usa lang ako kasikas kong nga mata, wala, nigtanaw na ko. Ana ay, wala kurog din ang akong asawa, hadlok na ako. Diyan, magkuro ka doon patay na di mo sa... Ay, ito gapin na tayo, bisip ko kung dato. Mubangon to, kamangon niya ko itong namakay taon. Hangga naman kay kwato. Kesa man nila madok ni mo, rongin naong ni mo daan ka na kuha naman na, mura naman yung sumbing na pas mo ha. Sa buting mata ni mo, mura yung sumbing na po ang loob. Isa! Probinsya. Usam niyo, pre. O, sabi. Salpukal ni, pre. Pre. Oy. Recorded by X Thunder Gaming. Pre, kalma lang, pre, kalma lang. Sa mga, uy, dili mo ka di pa ako madag-joke, pre. Kalma lang, pre. Joke ka na nga ni mo. Kalma lang, pre. Pay kuno ni mo. Di man na joke mo, bugal-bugal naman ang klaro. Pre, di lang Unsa ito, man ka mo, eh. 12 taon ako, pre, noon sabi Kung taon. isog kasi inyo labaw pa ko, isog ko sumuwasan. Leche. Oh, Kisam sa nagis, pre. Kisam nang nagdagsong lang, pre. ay, probida. Ingon ka, okay na mo, pre. Unya, nabaw, wapa di mo patsa, pre. Wow, pre, isukay na. Di pa ulan, pre. Marag, kakasakito, no? Isukay na, Hoy! pre. Kisa isog diha. Ay, patay. Dara man ay, Pedro, ay, iso kayo. Bulabog, ako binuang niya, pre. Binuang niya, pre. Buwa, di ba iso ka kanina? Iso ka rin mo rin, ay. Kanina naman to, joke naman tong kwal. Bumo sa ito, eh.
Isa-isog nyo niya. Ha? Siya, kani, pre. Ay, Pedro, pre. Dili taon, dili. Ayaw, punta ka niya, pre. Tudo maka. Si Pare Rome taon. Oh, ay mo ginawa niya. Matigbasan gani ko na. Ay tao-tuod ay. Dito. Di ay. Maayo ani. Kamong tulo mo akong pamatyo. Patay. Asa ka, George? Day. Asa imong bring house? Siyempre, kaos ko taon nga partino mo padagang taon. Nag-wild ang nag-birthday si Brad. Nga naman. Giaway mo Pare Rome, gisapot ang asawa. Kunya, nagdagang sundang, bida, gipadigbas taon mi. May gali kinakadaggan pag taon mi. Yati, ragod. Unsa naghurumentado siya? Oh, may uningon yun eh. May ragyo ka. Huwag ka makuyog taon eh. Away siguro, ikaw ito di hinay mo kikablaga. Tigbasan yun ka to. Kuyawa ko na niya, good. Gusto siya ako may maghurumentado? Ah. Wa siya kahibaw kung unsa ko ug maoy maghurumentado? Ha? Wa siya kahibaw, ana? Huwag ka de. Pwes, pakit-on ko siya kung unsa ko kung maoy maghurumentado. Ah, di- Asa ko pugakang, asa ko. Dukan dati tayo. Pinukan dati tayo. Ay, patali ba? Tingali ikaw rin akong maigos akong pagkakaroon. Ikaw akong ikon. Uy. Bawal diha, kaya doon ko mabayhanan sa ila. Ampo lang siya di siya magawas sa ila. Magawas ka ni bugha yun. Dati tayo. Nadadyo ko sa kong kalagot tungod tingali to kay way nadaang bring house si George. Mo nga dali kay nisaka akong dugo. Nisamot pag yun pagkahibaw na ako nga sila hapit panigbasa. May nalagay kay nakadagan sila. Mao to nga gisong na ako sila sa ila. Karon gikiha ko sa barangay. Nangita sila sa akong pugakhang. Ako to surrender. Nahadlo ko nga mo to himuon lang ebidensya para mapriso ko. Unsa akong buhaton? Mulayas na lang ako sa among lugar sa. Unsa man kamo ang pasaldihon? Titay. Pres, okay ang sender na ito karong adlaw. Titay. Titay, ito pres. Titay. Titay. Isog siya ni Titay ito pres. Kay Pulsa siya pag-iwan. sungkol siya pinantianay po. Karon pa pagpukakang nako. Mau na, ang giwa. Sulong ko to siya. Nabaw pugong ang banaw eh. Atuon mo niya. Sulong. Mau na diha, unsaon lang ani nga sulod. Pero Pagkamatay gini ba? no, matod siyang Titay nga nadala taon siya siyang kalagot ba kay tungulan sa siguro to nga way dang bring house yung ba na. Sa kukuras na sa pagkada. Wa kada taon. Mao ni saon na niya ay December man kani. Tay ayaw lang apil-apil ang namin anak tay kay asawa man kalisod kina nya kato gitabua sa iyam sa tong asawa. Ay lang pag-apil-apil kay medalisura sa nilaham nang Sama preso. oh ilaham nang kinabuhi tay. Ilaham nang kinabuhi sila pamilya. Asawag bana man na sila. Ay na lang pag-apil-apil kay lisod kayo. Umapil-apil ka daghan na kay maduig. Mura kag CGC ba? Gana na magkaway. Musagbat tayo. Oh ayo jeez bida. CGC ba? Musagbat ang naikuan? Ayo si sagbat jeez bida. Kita na yung nagkakaipatik na yung lawas. Amon ko latahan mo anang nanik. Yung doon na buko ni CGC pa rin. Babo sa ikasulti mo bape. Yung andang radyo ni ay. Kaning ilaha, Sabam. kini ilaha nga kahimtang inotama. Kini asawa, isog yun siya. Ah, isog yun. Isugon yun niya asawa. Limang kanay po kakang iya po na yun sa gikihar ba kuno taon siya bam? Oh. O niya iya ba kuno surrender niya po kakang? Dili kay ang problema mo siya mo gunisong. Siya mo Wa ba siya badayon bam no? Kusong or nasong siya. Nadagi siya tayo sa tabo. So sa kayang iyang pangutana din he. Ang iyang pangutana nga kanang na ang murag ni so kadit sa ato tong liyo na to usab yang pangutana. Asa dapat ito yung pangutana. Asa tong last page draw. Dry. Pangutana. Utang na. Wala bang. Nada ko sa kong kalagot tungod tingali to kay Wine nada nga bring house ni George Oo na. dali misaka nga akong dugo misamot pagka hibaw na ko nga hapit sila panigbasa ug maay na lang gani kay nakadagan sila mao nga gisong na ko dito gisong lagi si Pare Rome karon gikiha ko sa barangay nangita sila sa pugakan kay akong isunod na ang number 1 ko nimo sa ma'am kay nanugod na nanong manggug ka Lang yun siya. nanong manggug ka niya kanang na ang pero kaning dayo sa kalinya ni Mudre nada ko tungod tingali to kay Wine nada nga bring house si George ay wala kuan lang tani nato kay murag gaan ra kay ni unura kay linya ha
Nga naman, wag kakalungag pa ni hapon na naurasa nga naghuwat ka og ring house. Hangol gini siya mga party-party ba? Kanito mo wala lami nga pangutunaha kaning ani nga kuno sa buka kay kaos inyo. Ramay sa tuloy mo. Dili kayo bugat ang pangutunaha kaning bugat diri kay imong gisong. Wala. Dili ka magbato ng ingon anak ka dapat ikaw asawa ikaw to mo ibugnaw no. O ikaw to mo ibugnaw kay dili man sa pag-ingon nga kanang ang asawa iwag sa panimalay apan ang ako ba nga kanang ug ali ko kasbala ang kasulatan ningon ay Tagalog na ako nakuha lumapit okay Mateo 28 versikulo 18 lumapit si Jesus at sinabi sa kanila ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa. So naa niya kaya't habang kayo'y humahayo gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Ang buto sa buting gisulti ni Jesus nga naata na niyang gahom. So ang imo na lang buhaton karon nga ang imong mga kanapitong ubansa kanang sila maligo ba sila ang hugas baka sila plato tanong baka sila tamatis mingon ko nga Ginoo uban ang gugma gihalad ko nimo akong gibuhat karon ingon ana bitaw nay mapakong Ginoo ako ning gihalad akong kun nay nasama akong sama sa BTS mingon ko Ginoo ako ning gihalad alang sa pagpasaylo sa kuma sa mana kuno ka karon kaning imo ni sung ka mo bugat-bugat ni siya nga kaso para nako kanang way bring house sa general nga suwa ka kasin pananglita gikiya ka sa barangay imo lang nato bangon unya mo resondog ka nga ang imong bana mo sa gigukod og sundang ang imo pagpakita na lang sa paglaban sa imong bana kay siyempre bana ko na imong gigukod og sundang mao na tarunga lang rason tarunga lang pagsulti dito sa barangay unya kanang manginaot ko nga mahilot ka mo pag sa dili pa ka mo ato sa ako naging lagi tawgon nimo si Ginoong Hesus no Mateo 28 versikulo 18 kay ang tanang gahom na niya unya sa diyang misakal siya sa langit ihang gibili ng Holy Spirit nga mao mugiya nga am ganing panultihon sa Biblia nga inig adto sa kahusay ayaw kam kablaka kay imong litukon sa imong dili na imo sa Holy Spirit na ana lang unya nagali mga hitabo sabi ngon ani kanang kalma lang ayaw lang tayo pada sa init sa kana man sa to ba unya katong pagkakang nimo day ayaw lang to i-surrender ayaw na to ilabay lang to kay lisod kayo ano patom sa pagkaka sana mao lagi ta si bagsik ba siya kada bang improvise nga pusil ba para pusil sa langgam dili pwede na ni kada pagkakang pwede na nimo langsang na nung gawas pwede na nimo balahan og balas shotgun naapoy pagkakang nga ang balas armalite o mao na kadang usari buto boom tagsari buto ba ay ang katong pagkakang katong sa langgam gitawag kutong iskopita o airgun o kada imo pagkakang ayaw na nang kay badakpan maprison pugyapon ka ana na lang inday kay kita na ba mga asawa iwag tas panimalay hilot talaga daron mahayag ang imong panimalay wala ang gibuhaton na tuinday kita mga asawa mga bana haligis panimalay kitang mga asawa na putay kam gibuhaton katong danan nga pagpatindog sa haligi pagahi man mo sa ligi day ikaw lang kalagom ka lang salamat po pala nga tatong manuan Kula ko ang puzzle, Tihan.